Migawas gipahigayong og 4th quarter meeting sa Provincial Anti-Drug Abuse Council kun PADAC sa Davao Oriental. Nagpabiling drug-free ang 100 ka mga barangay sa probinsya. Kini subay sa dato sa Department of the Interior and Local Government kun DILG. Dako ang posibilidad nga madungagan pa ang ihap sa mga barangay nga drug-free kay aduna pay tulo ka mga barangay ang kasamtangang gina-evaluate aron makabot sab ang susamang estado. Buot ni Governor Nini nga magpabiling luwas gikan sa ilegal nga droga ang tibuok probinsya. Pinaagi sa pakipagtambayayong sa mga leaders sa mga organisasyon, tulunghaan og komunidad, pinaagi sa paglusad og mga aktibidad sama sa awareness campaign, outreach activities ug community forums aron mahibaluan sa mga residente ang epekto sa ilegal nga droga. Nagpasalamat usab kini sa DILG, PDEA, DOPPO, Philippine Army ug mga civil society organization sa padayon nga pagsuporta sa mga programa nga dunay kalabutan sa pagbatok sa ilegal nga droga sa probinsya. Shiny Bulyeser, Newsline Philippines, stay safe.